Maayong adlaw sa inyong tanan mga amigo, amiga diha, labi na sa mga tigdulag basketball nga 3-on-3. Nanapok yung bagong video nga ipakita sa inyo ha, pero palihog lang po kong subscribe. Pod, daggan na kayo, daggan na mo naka-views akong mga videos ba, pero wag niyo i-subscribe ba. Palihog lang po ko, ha? Okay? Kana, palihog ko. Kayden TV, oh, kana makita sa mga TV screen, kana Kayden TV, ha? Palihog ko subscribe ha. O bago na ko pakita sa yung video, so i-shoutout sa nato ang nag-video ani si Jasper Pamat. Oh, kanang tawanan na. Salamat sa imong pag-video. Ang among tula ni is medyo naipagkabakukang defense din sila, then mga naima physical ay igo gani kog gamay, igo ko to ako amigo si. Siyempre di na to malikaya nang inanang adula gyud kay namagin na sa dula jud, kung di ka gusto masakitan, dula na lang tag chest, di ba? So, tara. Pakita na ako sa inyong video ha, pero ay mo kalimot sa mag-subscribe. Og i-share ay, kalimot ko. Share po, ha? So, di na to gayon ba, kaya maghulat din mo nito lang ba nga kamulay mag-igo ani. Larga! Game 1, 500 per game. Korea. Tres. Mira na. Pula. Ayos sa kita. Bantay. Francisco. Fresh door. Andre. Hindi na lang ako Alex. Next ako. Wala. Yan. Kalamay. Nago. Agad. For one. Play. Uno, Alex. Pwede sa dalik. Ba. Ay, taka. Eh. Tabi. Balik. Pa. No. Sure dawat. Ayaw sa gilid quick hat. Ayaw. Basta. Kamot. Tama. Yan. Basta mo.
Dragon. Bola ka. Dami ka bola. Flash score. Gani minsan gani oh. Langit ka. Si Batra. Si Batra. Si reply down. Atro ko na ara reply ya. Abi dong mo reply kang buwang, abi dong magara-gara. Isa naman tao rin pati rin mabuha sa ring. Laser mag-shot. Vincent. Ayun dali ah. Dot lagi pula. Hilang. Ulah. Tanaw. Ben. Dito. Wala. Kamili. Dagan. Hindi na. Audio. Tubig ulit. Ar. Yo, kindi arbe dulu bukan. Alay Cecilio. Ayo kay pasugal ni. Bola. Sanay. Sugat lagi mo.
Balik! Start! Boleh. Potong. Ay, lakaw rin dyan. Screen dito dyan. Huwag daw mo rin nakaibungot. Ako ka na, sa pula o sa ugis? Ugis ka. Bang! Ay, Pastor Rick. Dakan. Luwag. Ay, wala. Ay, pakidlan. Gila. Tira. Balik. Kenau. Sini. Paul. Pula. Oh, dito. Hey. Jol. Kastumot. Oh. Oh, dagan. Nagilis ng tirador. Laga ni si Giovanni. Oh. Dito na. Paul. Tang. Wala. Bantay. Ah, 1-7 eh, yung 0-7. Orang begini beran ya biar saya dai. Surah. Baik. Oh, apa kan dool? Balik na dito. Dito. Ay, oh. Ay, alis dito na. Ay na. Ay, dawa mo na. Mga tikling ba? Samit. Paul. Ayo, isa. Wala. Hey, tira. Ota. Out. Uy. Bola. Terus. Oh, slip. Apa? Balik. Hit. One. Dagan yun. Ay! Oh, balik. Pasit.
Yung batas ng barangay din. Tambay na siguro kanilot. Halo, tikas to. Ayo diha. Agustin. Balik. Paul. Game. Dinamik. Paul. Uy. Paul. Ya. Taka. Hey. Oh, wala.
Ayun, nilik. Walang nilik. Uy! Good! Wala. Sumayo! Hey! Koto-koto yung mga. Balik na! Oh. Par. Uy, guys! Oh, dali. Slay. Nakita niyo yung dulak, ayos kaya no? Daog mi natsambahan pero karon diri sa among Ribansin so mag-change player na pod ni kay murag di kapoy na pod akong kauban, kapoy na pod among kalaban so change player na pod. So diri mo makakita og mga highlights, ha? Highlights din mga walok nga siko. So tara. Pera. Come to my vlog. Atay. 2-0. La. 3-0. Ay, ikaw naman zero. Hey, open. 4-0. Pero itong 40 kayo. One, four. 4-1. Play. Pade. Kira, ito kanter. Buram ka karpaw eh. Play. Ising kita skor Porto. Porto.
Yung hawas man. King. Play. Mo tagay bantay. Ball, grita na. Lalo patuloy mo pagi. Play. Sorry. 3-6. Play. Blah. Ay ka. Hey. Jeka. Bria. Two, 3-6. Bantay. Four, 6. Hey. 5-6. 5-6. Play. Wala. Play. Tira. Wala. Balik ka. Play. Kabut lang. Ay, lagi. Bawal. Kalau po siya. Ayo. Seven, 5. 7-5. Play. Tira. Tira. Bueno. Play. Tira.
6, 7. Eight, 6. Play. Balik. Stop. Wala. Madam! Sige! 6, 8. Tawa na ko rin, balos ng buwan. Na. Mulik! Dagan din ha. Dito na tao ko. Wah. Dagan. Oh. Tingnan na. Ano. 9, 6. Seven, 9. Kanadong. 8, 9. Abang nag-ambak na nga. Zero, 8. Play. Wala. Ball. Play. Tol. Asam din tawanan eh. Play. Tawa dalik. Tawa dia. Play. Ball. Bila. La. Boom.
90. 90. One nine. Wala ka dito, lagi ka lagi, or kaya ni. Mo, padulat rin. Play. Oh! Yes, shot. Ball. 29. Oke ya. Play. Tulak ko. Basta. Apa dah? Oh, dali. Ay, padala dong. Oh, dali. Ah, karnaba ka na. Foul. Kani kayo maipit ko, foul ko. Okay. Foul. Atras kamay, di pa doon kamay sa ring ba? Play. Na. Oh, foul. Oh, sama, dua ka to, tingala. Pundur, screen. Paul. Oh, berselingan mo dia. Gimana Oh, gagawin tayo. Buang. Ayo. Kamu dong, joko dong. Ayah. Jadi. Sana ho. Sila ba kayo? Ay, bawal! Ay! Game. Timbol. Oo. Exit man dayo ni mo gawa ni mo. Subscribe sa para kita na bago sa bago ko video. Ha? Subscribe, share na lang po. Daghang salamat ha. Okay, bye-bye.